Eh besh, naanong yung tadiri sa inyong balay. Ituwas niyo yung balay. Ganang. Pasin ang tingay ko. Di na mo dayon? Dili na. Pag sure eh. Sige, okay raw. Pasin lang po ko. Kaya napapuguyat tuon ba? Ikaw bahala. Sige. Sige. Ay, ganang. Besh, ganang. Ano sa day? Dream date ni mo, besh? Dream date? Simple ragod ka na mukhaon, ragod sa gawas, bisag unsa nga pagkaon. Okay na jud kay ko ana. Kaon sa gawas, mga restaurant, mga nana. Sige, G. Inyadar ako. Kaon sa gawas. Kani akong pagka bulka boy nga imo boy. Ako natingalay ning undangon. Aron na siya yung panghambog puhon. Mangwarta sa tingali ko ron. Baha eh, gano'n. Dayon ta, sulad ta. Hi po, welcome to Jerry. Dito lang ta ma'am, sir. Dito ta. Dito ta. Surprise! Seryoso? Heart of what a top. Welcome to Jerry. Pwede ko magpatabang ma'am, kaya na ako'y ka ng advance na kung na-add diri ma'am ba, kaya na ako'y gusto i-surprise bitaw ma'am. Yes, sir. Ano pa sa girl niya i-surprise sir? Uy, sure sir G, kay mi ana sir. Ay, asin ma'am, salamat kay mama, kaya gusto lang ako ng asa ka? Ana, dito ma'am. Sige sir, G, salamat kay mama. Sige sir. Jerry's Restaurant and Bar. Good shit ng mga crew diri ba? Anong lingkod sa besh? Bigla. Sa man ni besh? Kan ganang bouquet of suma na. Uy, unique lagi ni mong hambog kay suman. Kadalasan manggod kay bulak ng jud. Oh, bouquet of suman kay kanang proud ko matubang si mo ba nga tigsuroy pag suman. Isa na sa rason nga nung nabuhat na ko ni. Ang surprise ba? So, namaligya ba jud suman para lang gid ma-prepare nimo ni. Ma'am sir, suman delivery. Suman delivery. Ay, nag-ako pa'y pabangkay roho na ni. Oh, tilawin niyo ang suman. Sige daw, Vic. Tayan daw natin yung mga suman besh. Lamiya sa imong suman, uy. Lami ang suman oh. Namdi kay suman. Pat pakagwatataps nga. Lami man di kayo musuman. Sukad karon mo na akong pinaka-paborito. Sure ka ha? Ma'am, order me. Here's our menu, sir.
painkillers na bitaw ninyo ma'am kasi makarecommend ni mo ma'am. Sure kayo, sir. Dinakdakan, sir. For your appetizer po. Asa na ma'am? Sinigang na hipon, sir. Madali ang pork sisig with egg. So, pansit palabo. Very good crispy pata. Enjoy your meal, sir, ma'am. Thank you. Salamat ma'am. Di mahilo na, basta di ka makita. Dili man jud ka mawala. Ani ako una-una. Bisa na sa kumudong, ikaw akong ubanon. Kay kung wakas kiliran, di man jud ko mahimot to. Di mahilo na, basta di ka makita. Dili man jud ka mawala. Ani ako una-una. Bisa na sa kumudong, ikaw akong ubanon. Kay kung wakas kiliran, di man jud ko mahimot to. Grabe yung aswaya ning bayhana, grabe yung katsada bago banta. Ayaw ka balaka kay naara, kus kiliran ni mo landa. Okay Kami kayo. yung patay nila dito ba no? Good trip. Panat ka, unong sari ka. Yan, lamig kayo no. Naririnig sa kiliran. Di mahilo na, basta di ka makita. Dili man jud ka. Pag di lang mag-bill siya, nasa restaurant ba? Oh wow ta. Ha? Lamig mo kayo. Di banat yan. Yan ang kayo, uyas ang kamot bisoy. Apir. Wala, ani ako una-una. Bisa na sa kumudong, ikaw akong ubanon. Kay kung wakas kiliran, di man jud ko mahip. Mutoya, di mahilo na, basta di Ano, besh? Wala, salo. Best friend. ka makita. Dili man jud ka mawala. Sino namin ang Diyos no? Lamig kayo eh. Samot na gani. Salot ah. Halo-halo po. Thank you. Lamig man. Besh, simutad ako, besh. Ha? Bisa na sa Baho. So? wakas kiliran, di man jud ko mahimot to. Grabe yung aswaya ning bayhana, grabe yung katsada bago banta. Ayaw ka balaka kay naara, kus kiliran. Kamusta nga ito ang dining experience po? Payas naman, good shit kayo ma'am. Lamig kayo mga pagkaon mo. Sige po. Yan po, sir, na maghatid ko og comment card about our feed and service po. Sige po, ito na lang later po. Thank you. Sure ma'am, salamat ma'am. Kisulat ang ibis mo. Ano mo sulat Ang ang ilang ibis? mo na dirag ni lamig ilang sudan kay tinuod mo kung lamig jud. Samot na ilahang Sa English? Grabe, busugan ako bisoy. Good shit Sabi kayo. gani, besh. Kusugay ko. Kami lang pagkaon dito ba no? Lamig jud. Salamat. Okay. Unsa ka, besh? Ito? Saan mo kamot na palutan man lagi ka? Ah, wala rabi siya nang palot sa umot. Bakit sa maning? Tarong ha, kasi daghan ako pag mga kabuang. Uloy. Get out na niya ita. Sige, ikaw bahala. Pero, daghan na kayong sobra. Ano man eh? Sobra. Take out. Sulod yung mga bag. Sa di gamit ano yung mga bag, no? Sorry ka. Sure ka, besh? Sure, I can handle ah. Sila ni. Mahal man din eh. Sama ma. Sure ka, besh? Nga halin ra na nimo sa suman?
Yeah. Bay, kawan sa bay. Bahaw diri ako. Di gayon na ka diya ba? Oh, sige ra bay, pait sa. Umano na ako igwasyo ng motor diri ah. Salamat ah. Yeah. Kuya na dyan ba tao eh. Kasi pinood ko na bay, muasing Japon. Yaya sa babae nagitiguman na niya eh. Thank you kayo, ma'am. Balik po kayo. Ingat po kayo. Bye-bye. Thank you po. Anang nari ko ingon si mga besh. Ano sa man na? Kabalo makataod-taod naman kita ka ng nag-ubano. Paminaw na ko ba'y dugay na kahit na nagkailaw ba? Nang-close sa bitaw kahit sa usag-usa. Nang urag na kinahinay na ka ng hagbong semua ba? Basta di ka makita. Piti na kayo sa mga ba? Ano say piti? Piti ba? Ga piti-piti na undugan si mga. Dili man jud ka mawala. Besh, kanang di ko gusto nga to. Best friend lang ta. Gusto ko nang ipataas bitaw nito another level ba? Kasi buot pasabot mo besh. Sinsya kay Besh pero kanang na-inlove niyo ko si mga ba? Ani ako una-una. Bisa na sa kumudong. Ikaw akong Kanang kung pwede Besh, will you be my girlfriend? ubanon. Kay kung wag Ha? Amigo ra man gyud akong tanaw sa tuang duha besh. Nya isa pa study first pa jud ko karon. Nya besh, trust me mas magdugay gyud ko mag-amigo ra ta. Kita ning gugma eh. Bitaw Besh no? Sakto mo bitaw ah, kasi kaya mga mag-uyab ron, di naman magdugay. No, dali naman bulag. May manang mga amigo ba kay? Anan, magdugay bitaw sila no? Let's promise our friendship here. Diri sa tubangan na ning ano, Jerry's Restaurant and Bar. Para sa kana ang restaurant ang masilbing ka ng witness sa itong panag-amigo ba? No? Kaya kung tahay, puhon ba? Kasi katagan tagigayo na makakount ako sa diri ah. Di mo na iti maila na ligon kay itong panag-amigo. Sure ka ha nga okay ra kasabot ka sa ako ah. Jira! Ikaw pa. Ganong daliran na human. Ibuhat man na putanan. Ganong sige Ay, sa ganang. kita. Kung una raw kay tama na ako man nagilakon ba ha? See you around na lang sa eskwelahan next week ha? Ay wait lang besh. Summer na ba yan next week? Nya, dugay na po ta makita kaya pabukit man ko. Summer din next week wala na sa una-una ba? Sabi ko na napay I guess see you around na lang yun besh. Amo. Sure ka? Yes, see you around na. Ganong daliran na human. Haya jud anay naka-embargo tag puding ay. Good trip na gud ba? Tara. Sige, sumbong siya. Samal. Samal. Oh. Nana tong nagbigay sa mga tong niagi ba? Na dito nakita na mo. Tang imo boy ba? Imo ba? Let's go ano mo gisugot ba? Kita ning gugma. Abi na mao na tong right moment ba? Pakita man siya motibo sa kuha. Gawa kayo. Kutob ra jud tingali mi amigo aning duha. Ganong daliran na human. Ibuhat man na putanan. Putik kamay. Katong gamatoy kayo. Katong gamay. Tung payat niya lupyat kignaw. Lupyat kignaw niya lumong gamay. Mo tinagkulata sa to. Samo ang katong niagi. Bisang paggabul ka to. Kaya ra kay to nato. Saman, at nga nato to. Tara. Tara.
piti yun ni ron. Kana boss, mauna na boss. Gamayar bagyod bataa. Saman, tudluan na tog maayong pamatasan ba? Kana. Kita. Nah. Bulka boy ni nga imo boy ni. Imo boy na sa una. Namin pantik-pantik sa rang lupyak gadignaw. Bitaw boss, itom-ito magay na yan reog yung mata. Pero ano nahinlo man lay. Patisig mo lagi kayo ni. Ako nagilom-hilom ra ko ba pero labtanon kay mong tulo ba. Ako naglikay ra biya ko gubot ha kay wala bra ko sa mudro na lawa. Likay daw sa gubot. Ay, nagnahadlok lang ka. Naglikay ka sa gubot, kami nangita mi gubot. Wala ka ba may kalimot atong gibukbuk pini mo diri. Diri biya to. Please lang anang ayaw sa karon ha kay wajud ko sa mood ba. Ha? Likay sa gubot. Logis. Wala na agad boss. Tik kamay. Tra. Hoy, manhid naman kay ka. Di mo agad ba? Iyo nagad ba? Sad boy siguro ni. Sad boy guro ni. Agoy, sad boy kalu. Basi ka kaya ang best friend niya. Ay basig paguyaban na yung wagis ako. Ay, mangunay man ang best friend di ay. Nangunay man di ka gamiga di ay. Mangunay man ang best friend di ay. Na friend zone din eh. Na princess siguro. Sakita na oy. Kini nga na oy. Wala gisugot. Agoy tagam. Agoy, nangunay man kung gagamiga god. Ano nang iya ba katong mumiga? Nga tumbuyon man to. Gwapa ra to, pero dito ka ba lumangarte? Kabulingit ato. Tutsari lang ko ninyo pero ayaw niyo insulto akong amigo. Naunsa naman kasat. Yeah, I am lover boy na dunay pagkapak boy. Itik kamay lang taw nila sa kumura the bad boy. Suwayira gug sabay di ba ay nung ka good boy. Marjong na taga-tago malipayon sa sad boy. Yeah, ako ning i-flex kay. Ana ako sa inyo ang naglikay ko gubot ha. Di na mausap. Di na gito mausap lagi. Sa hindi mausap. Gibukbuk ang mga amaway. Weak shit. Yeah, I am lover boy na dunay pagkapak boy. Itik kamay lang taw nila sa kumura the bad boy. Suwayira gug sabay di ba ay nung ka good boy. Marjong na taga-tago malipayon sa sad boy. Yeah, Ana bi ako ang maglikay ko gubot ron. Kay dili lalim ma friend zone. sad boy.